and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Nangumusta ka nimo? Pagkumustahay ka mo, sa dili pa siya mamatay. Mat? Nakabati ka ba, Mat? Si John kadto. Gilot speaker na ko nga akong phone. Nabati ka niya. Oh, John. Ang suot mong higala. Si Matt. Hello? Matt? Hello? Bullshit. Giputol niya ang tawag. Nakuha yun ni Senador Regina si Jan. Naibaw kung wa magbakak si Senador. Wa magbakak ang Senador siyang gisulti. Patyon kanila si Jan sa kabuhaton. Tugtan ko bang mapatay nila si Jan? Sa itong buhaton. Insaman! Tawag lang niya ubalik, sir. Basin karon taod-taod, maabot na ang among hete. Dili gilagi makontak ang iyang phone. Mao bitaw, sir. Okay, sir. Sige, sir. Bye. Sama ni nanawag. Oh, si Brooke Chuck. Dili mayong anin ako isito pagod din sa station. Ato ko sa gawas. Ipindot o connected na. Pero di mo tumag si Clavel. Hello, bro, Chuck. Oh, Hello? yan na. Hello, Glove. Oh, hello, bro, Chuck. Sorry. Dito ko sa Sulsa Station sa imong patawag. Niyan ako sa gawas. Nanawag ka? Glove, may problema. Si Jan nakuha sa organisasyon. Silang duha mismo si Jesslyn. Yes, Glove. Nagkinahanglan karon dayon si Jan sa dinalian nato para bang. Sa may panahon pa. Kaya namiligro si Jesslyn. No. Nahibaw na sakop sa kausa. Ug nangandam na mi aron i-rescue si Jan karon siyang nahimutangan. Sultihin ko, bro, Chuck. Unsay akong ikatabang. Unsa man. Pangandam lang daan, Club. Kaya mahimong every now and then, mutawag din mo. Kaya kung magkinausa magani ni, basig mo deklara na ang kausa o dakong gubat patok sa organisasyon. Unsa? God. No. Unsay akong ikatabang sa kalawasan ni John. Unsa man. John, dili ko makatugot nga may daot ang mahitabo. Dili yun. Mamatay tingali ko si Mako. Mamatay ka ko. Mga wa mo'y kaluoy. Gipaantos ninyo ang katawhan sa tibuok kalibutan. Yan ang hinimo sa laboratory nga kagaw aron daghan ang mga matay. Dili kini magkatarunganon. Wa kamoy katungod nga mukutlo bisan usalang ka kinabuhi. Tungod kay dili kamo ang tag-iya ug tinubdan ini. Hilam! Buang! Buang ka ba na ay masayod? Overpopulated na ang kalibutan. Ug dili na makasuportar ang mga tinubdan sa pagkaon nga atong gikinahanglan. Busa ang ngayan lang nga kunhuran ngadto sa 50% ang gidaghanon sa katawhan. Di ka na tinod. Bakak ka na! Giingna ko ikaw hilam! Kinahanglang ipakatap ang kahadlok sa tibuok kalibutan. Aron nga magkurog kamong tanang katawhan sa kalisang. Dakaw giling sayop! Dakaw giling binuwang! Unsa magyud ninyong katuyuan? Kanong giilad o gilimbungan ninyong katawan? Kay angay lang nga mag-aginod ang katawhan sa kakabus o kalisdanan aron magpabilin silang ulipon ug maghangad sa mga namunuan. Mao kini ang katuyuan o agenda sa atong tukuron nga usa ka kalibutanong pangagamanan. Sa kakalibutanong pagagamanan, din kamulo sa mismo nga mga elite ug mga hakog sa gahom ang muduma og mas mupaantos pa sa katawan. Binuwang!
Dako kining binuang, nabutaan ang inyong mga utok sa kahakog sa gahom. Ug bahandi rin kalibutan. Gigamit kamo sa gahom sa dautan. Gigamit kamo sa yawa. Nga sa tanas nga mga gituhuan ninyong Diyos. Arayan kagyudi aing patyon, Mr. Carlson. Kay daghan ka nagnahibawan. Dili lang sa dakong kadaot na imong nahimo sa among laboratory. Oh, mahimong inyo kong mapatay. Ug daghan ba kamog mapatay? Apan timan ikni. Mahimong kamo magmadaugon. Apan di yun kamo magmalampuson hangtod ngadtos kalahian. Kay dili makatugot ang tinuod nga Dios nga magpabiling magantos ang mahal kayo ng katawan ilawom sa inyong kadautan. Gipakatawa mo ako, John Carlson. Ayaw kong pagkatawa. Mabante sa gawas. May nagsinabot ng chopper. Oh, mao ba? Si Chief Devon na ka na. Mga bodyguards, tara ka mo. O kamong duha. Ayaw ninyo siyag biyae. Ug Mr. Carlson, paabuta si Chief Devon kay siya mo ay mangunay sa pagpatay kanimo. Pagkadaghan og bodyguards ni Chief Devon ug mga high-powered pa og mga armas in full metal jacket. Naana. Nanaog na sa chopper si Master. Si Chief Devon. Chief Devon! Utang bot! Buhayin niyo, Jesslyn! Ako rin inyong gikinahanglan, di ba? Ayaw niyo sa giyamog sa inyong kasalbayes! Ingon sa wala, huwag nagbatik ng duha, nga nagbatay na ako. Huwag sila magtagad ako. Ginoo, nasayod ka kung unsa ko ka magkasasama. O panasayod ka sa ngawa o wag ko'y laing gisaligan. Ikaw lang, okay na kung ako lang ang mamatay. Dili lang si Jesslyn, Diyos ko. Si Jesslyn! Jess! Pagkanindot tinining dapita, Regina, nga naimutangan sa inyong safe house. Ibabaw sa bukid, overlooking nini ang syudad. Mao ka na, Chief Devon. Ug way makasayon-sayon sa pagtaak ining dapita. Kay magpaingon palang ganit ang si Bisan Kinsa. Makita na sila din sa ibabaw. Sa atong mga gwardya nga kanunay nagmonitor sa tibuok palibot. May mga cameras sa tanggi installed ng daan. Sa agianan palang paingon din o gimonitor usab kini sa atong mga tao. Bulawanon ang panahon, Regina. Gusto na kong masugdan na ang ritual sa paghalad o pagpatay niya ng John Carlson. Kay naghinam-hinam na ko sa pag-inom sa iyang labas nga dugo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!